Maayong buntag mga kaigsuonan, maayong buntag mga kaigsuonan ko nga naglantaw niini nga video. Salamat sa inyong paglantaw ani nga video. Nahanap ko maghatag og mensahe sa pulong sa Dios aning kabuntagon. Hallelujah. Salamat kayo nga ana ka mo nag-support ani nga video. Nara ko ihatag niyong gamay nga mensahe sa Dios aning dapit sa kabuntagon. Kaigsuonan, salamat sa inyong gamay panahon kay kaning pulong sa Dios muni tinugdan sa tanan ug sa katapusan. Hallelujah. Kay diri ko idala diri aning dapit sa kabuntagon igsuon diri sa Mateo, diri ko sa Mateo 5. Diri sa Mateo 5 nag-ingon siya dinhi. Niingon siya diri 5:5